Nakasulay na ba mong pangutana sa inyong kaugalingon? Kung unsa ba ang makahatag sa tuwa o tinuod nga kalipay? Tanan mga tao, walay laing pangandoy sa kinabuhi, kundili ang magmalipayon. Pero, ang pangutana, unsa ba ang makahatag o tinuod nga kalipay sa usa ka tawo? Unsa ba ang makahatag sa iyaha og satisfaction? Nay uban, malipay na nga makakaon katulo sa usa ka adlaw. Malipay na nga naay mga bag-ong panghitabo sa iyang kinabuhi sa maanang dawat siya trabaho. Malipay na nga malagpasan ang mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Kadaghanan sa ako ang obserbahan, labi na din sa kasyudaran, ang ginabuhat nga sukdanan sa kalipay mao ang kwarta, material nga mga butang. Ngano gid ka na no? Well, masabtan ako na kay siyempre kung atong tan-aw natong nasod Pilipinas, napuno tas kapobrehon, napuno tas sa grabing kalisdanan sa kinabuhi. Sa atong pangunahuna, aron ta malingkawas aning kapait sa kinabuhi, makatagamtam ta og kwarta. Ang pangutana, ang kwarta o bahandi bagyod ang bugtong makasukod sa tinuod nga kalipay? Para nato unsa di ang tinuod nga kalipay? Ang tinuod nga kalipay nagsumikad sa ato ang kasing-kasing. Nganong sa kasing-kasing man, tungod kay dili siya dapat gikan sa panggawas. Kumuhisgot manguntag kwarta, bahandi, material ng mga butang, gikan na sa panggawas or external nga mga kondisyon nga nagahatag sa ato ag temporaryo nga kalipay. Importante ang kwarta. E pinaagi sa kwarta, mapalit nato atong pagkaon, mga essentials, makapaeskwela to sa atong mga anak, mahatagan nato sila disente nga kinabuhi hangtod nga mulampo sila sa kinabuhi. Pinaagi na sa kwarta. So wala nato discredit totally ang kwarta. Pero para nako, dili siya ang sukdanan sa tinuod nga kalipay. Daghan din ha ang mga kwartahan, puno og bahandi. Ang pangutana, malipayon ba sila? Ang kwarta makapabag-o sa kinaiya sa usa ka tawo. Ang una-una kasi mong kaugalingon nga labaw sa uban, kay tungod ang ubang tao ay kwarta, ikaw na ulahan ka na kay mga panag-iya. Ang tinuod na kalipay naghatag sa tuwa og higayon aron mabati ang tinuod nga pagkatao. But pasabot, inaagi lang sa pagkonsidera sa atong kaugalingon. Isip yanong tao wala nangandoy og sobra-sobra na ay simpleng panginabuhi. Saon man ang dato ka kung ang tinubdan sa imong kadato gikan sa dautan. Pero ang imuhang kadato naghatag sa imuha og higayon aron mas makapahimulo sa imong isig katao. Sa tan-aw nimo malipayon ka niya na. Dili. Ang pagpuyong malinawon resulta na siya sa atong pagkamatinud-anon isip tao. Taas ka og respeto sa imong kaugalingon ug labaw sa tanan, taas ka og respeto sa imong isig katao nga ipakita nimo ang tinuod nga gugma nga walay pagduha-duha. Kanunay nimong ginabuhat nga bisan pa man luyo sa imuhang pagka dili perpekto isip tao, nagapaningkamot ka mo buhat sa kung unsa ang sakto ug makatarunganon. Nganong sakto ug makatarunganon man, daghan ang nagaklaim na sakto sila bisan mali na tungod sa taas nga garbo. Walay mo amin nga mali, sila tanan sakto. Ang pagkamakatarunganon nato isip individual ang pinaka sakto nga kinahanglan natong buhaton. Mubuhat ta og mga butang nga wala tagapahimulos o naghatag og kasakit sa atong isig katao. Kung muingon ko og angayan akong respetohon ang akong kaugalingon kay aron makarespeto ko sa akong isig katao, muna siyang makatarunganon. Kay tungod wala nay mas tama ana, muna ang pinakatama. Kinahanglan nato ipabati sa ato ang isig katao ang pag-inisunay na walay pagduha-duha ug pagtinabangay muna ginatawag nga makatarunganon. Dili siya lisod buhaton kung ato lang ipadapin ang atong garbo. Most of the time, ang garbo nato ang nagahatag sa ato og higayon aron nga mapatubayan ang dili pagsinabtanay sa atong isig katao. Kung maligsa na gay atong garbo, wala na. Suko na ta. Kung naa may mga taong dili ganahan sa tuwa, masakitan ba ta? Kaya kung masakitan ta o mubalos ta sa ilaha, pasabot na tay garbo. Kung naay mga taong di ganahan sa tuwa, why would we react negatively? Pasagdan nato sila. Problema nila na. Di nato na problema. Ang importante sa tuwa, we're not doing stupid things or anything makahatag o kasakit sa uban.
tinud-anon ta sa atong pagkatao. Wala tayong ginabuhat nga daotan. Naturally, nagaabot yun ang mga negatibong panghitabo sa atong kinabuhi. The moment na musulod ang mga negative events sa atong life, unsa ba ang ato ang mamahimong reaksyon niini? O kita mismo sa atong kaugalingon ang mas makahatag og kahulugan sa atong pagkatao. Meaning, kung nagabuhat ta og kadaot sa atong isig katao, kadaot usab ang pwedeng mubalik sa ato. Kung nagahatag ta og kamaayo o katarong sa atong isig katao, katarong usab ang moabot sa ato. Sing ana nga pamaagi, ang tinuod nga kalipay makabot lang pinaagi sa ato ang maayong binuhatan nga walay gipahimoslan ug labaw sa tanan puno ug respeto.